Wala mo kabantay. Nadugay kay si Boss Amo. Kato si Boss Amo? Timo na gikaon ato. Atong timo gikaon niya. Siliguno na daghang tain ha. Na. Unsa ko siliga usar kubok ko. Kay tawgan to si Boss Amo kay gutom na kita. Nga tawgon man niya si Boss Amo. Mga hangol mo mga timo ha. Alas City pagyani. Gutom na gud mi. Oy, oy, si Boss Amo. Oy, Boss Amo. Uy, Boss Amo! May timo da. Nga, saman, kumusta mo ang ipatrabaho? Kira boss. Kira boss. Wala na timo. Oh, timo lang inyo. Mabalik sa ko. Kanang pan, boss ah. Ayun, may snacks. Dapat, boss. Apilan mag soft drink. Di ba? No problem. Wala mo kabantay. Nadugay kay si Boss Amo. Kabanta na oy. Sige, kaon na yung timo ba? Hey, what happened? Gusto na jud ko. Hala! Nalimtan ako inyong timo. Bakit ako? Oh, timo lang inyo. Mabalik sa ko. Gaya pa din ang Boss Amo eh. Na, unsay plano ninyo? Turo. Oh. Hala, paabot ang mga hangol. Hala. Mulakaw sa ko oy kay sugo ko mama. Alungag. Lakaw kay para amo aning timo. Tara mo ah. Tara, way ko kay Purdoy inyong amo. Tara, ako ning duha. Sara, boss. Oh, purdoy taron. Sige na nahilo ba? Ah, wala hilo, wala hilo. Nga ember makakaon nga. Di makatrabahante. Nga. Amo man ko. Nagkaon ako ganina. Dal, muto ba na? Buok mo silheg. Mutuo pa ka. Imong, imong lang murag tagtaran. Oy, pili ko. Ala, wala na ra ba? Ay, na bitaw ka. Bato na ra ba ni? Unsay mo gilakaw-lakaw? May wa ko tagaing mama. Be. Dala lamig tubig. Doon ta. Ay, nalanggod. Usa lang, usa lang. Tugpa tabano, duha ka buo. Di makita oh.